giingon sa atong salmo nga sa to ang langit ug ang yuta na puno sa imong himaya. Heaven and earth are full of your glory. Pasabot, way lugar din his yuta nga wa diha ang presensya sa Ginoo. Nya kung naa gani ang presensya sa Ginoo, ang tanan mahimong mapuslanon. Igilingay mong tupad. Ing na mapuslanon ra na nimo ang color sa imong buhok. Ing na. Urwa na nay kapuslanan. Pasabot, ako na ning ilisan. Mapuslanon pa na nimo ang imong kilay. Mapuslanon dili. Yang ano imo nang kiskison. Mapuslanon pa na nimo ang imong palupyan tube. Nganong imo manang ipalaygate. Mapuslanon pa na nimo ang imong sa to'y tawagan sa laki vas deferens. Nganong imo manang ipabasiktomy. Mapuslanon pa na nimong imong mga reproductive hormones kanang mahimong bata nganong imo manang imnan og pills nga makapapatay ana og uban pang pangutana. Mapuslanon pa ba na nimong imong bana nganong imo manang yaw-yawan. Mapuslanon pa na nimo imong asawa nganong imo manang substitutan. Hinana ba? So ang mapuslanon, ang kapuslanan sa usa ka butang magamay man ug madako, ang kapuslanan sa usa ka sitwasyon mabati man ug manindot sa atong paminaw magagad kun atong ilhon nga present ang Ginoo. Muna si San Pablo sa unang pagbasa gitudluan niya ang taga Atenas. Ingon siya, doon naman mo'y gibutang dinhig Dios nga wa ninyo mailhi. Unsa may kapuslanan anang Dios nga wa mailhi? Iya dayong gipaila si Kristo. Iyang gipaila. Nidawat ba sila? Wa sila mudawat ang kadaghanan sila. Balik lang taugma oy. Nga naman, kay wa man mo igo sa ilang huna-huna, di man sukwahi man sa ilang mga nakatunan o ilang standard, ilang gisalikway. Mao na tinuod ang tibuok yuta o ang langit puno sa presensya o himaya sa Ginoo, pero dili na siya mahimong tinuod kung ang atong hunahuna o kasing-kasing dili mudawat. Kinahanglan kitang mudawat. Mao bitaw na nga dinhi sa atong simbahan ako gid mong gitudluan pagdawat sa kabubuton sa atong mga ashirets kan labi nagmadomingo abisag karon na magitay aser no diri lingkod ana no kanang magbuot asa lingkod kana gamay ra jud kay nang butanga kanang magbuot asa siya lingkod di gyud mo tuog asa siya palingkoron. Gisaway na nadaan ni Kristo. Yan siya, kung kamo mutambong og kumbira, ayaw mo pagpili og lingkuranan, pag-agad mo, asa mo palingkuron. Nga naman, obedience is very important. Kay kanang doon na natay gitawag og obedient mind, obedient heart, ang Ginoo sayon kaayo nga mulihok din hinato. Pero naa ganitay gitawag og disobedient mind, disobedient heart, lisod kayo paglihok sa Ginoo. Maglisod siya kay ang Ginoo manggod mga igsoon, dili ni siya mamugos. Kinahanglan gid ni siyang ato o sa siyang dawaton una pa siya mulihok. Di ganita mo dawat, naara gina siya diha magpundok murabag tubig. Kabantay mo tubig, aw na pa ba mo'y tubig sa inyo?
Daghan pa. Tubig ba? Pagkaron, pag eksperimento, igabot nimo sa inyo. Og naa kay gamay nga vial. Kana bang gamay nga grapa ba? Nga naay sungsong, naay sealed. Ihumol siya sa inyong dako nga balde, tubig. Nya i-sealed siya. Sirad iba. Nya human dangtag mga 1 minute kuhaa na isod tubig. Ha? Masudlan og tubig. Ang niingon masudlan, nga buangon mo. Di masudlan, oy. Pero naa siya sa taliwa sa tubig. Pero imo siyang ablihan, kuhaon nimong tabon, ihog nimo siya dito sa balde, puno sa tubig. Kuha nimo bisag 3 seconds lang, ikuha nimo, awa na, puno. Awa mo kasabot. Parihara sa nato, siging simba, ni atas kalibutan nagpuyo, pero siging pangutkots o kapait, yun, kalisod. Nganong galisod man ka nga ang tibuok, langit o yuta, puno man na sa kaayos Ginoo, sa himaya as Ginoo. Nganong galisod man ka, awa ka mo dawat sa Ginoo. Muna ingos Kristo, dawata gininyo ang Espiritu Santo, kay maunay mo tudlo ninyo sa kamatuoran. Sige manggod mong gukod anang dili tinuod. Pananglitan, gusto jud ka nga good health kanunay. Tinuod na dili. Ha? Tinuod na nga kinahanglan yung di ta masakit. Dili oy. Masakit gyud ta. Pangandam na lang ini kasakit nimo. Nya karon, sige ka gukod nga di jud ka masakit. Nasakit man ka, di na stress ka. Pagka stress nimo patambal ka, di man matambalan ang stress. Ni samot ang imong kasakit. Bisag na apa kay ikapatambal, di lang yapon ka maayo kay ngano man ang imong kabalaka, ang imong kaguol maotoy pinakasentro sa imong sakit, kay di man ka gustong masakit. Ay kanang kamatayon, ang sa nang kamatayon, malikayan dili. Pero 100% ninyo, for sure, hadlok mamatay. Kinsa din ang gusto yung kaayong mamatay, tasa nga mo. Na iniisa mga tiwasonon ra ba kaya? Panabla naman ang inyo. Oy, bisan pag kana ganing nanas ICU og imong ingnon, okay na kang mamatay, Father, please pray for me. I want to get well. Ana pag yun. Wa na tiwasonon na gyud kana. Mugastog og minilyon, usahay pa mugastog binilyon aron lang yun maayo. Ato magong i-deny ang kamatuoran, kaya ang ato manghuna-huna mao'y atong gisunod, pasudla ragod ng Espiritu Santo, puno magidunta ang yuta sa himaya as Ginoo, pasudla ing na, come Holy Spirit, enlighten me, guide me to the truth. Nganong di man gini maayo ang akong sakit sa hawak. Ningon dayong Ginoo, hapit na kadi kalakaw mo na pasalamat matag higayon na makalakaw ka. Mo na inigmisan ako karon nya di kayo sakit akong hawak, okay ra. Moingon dayon ko, salamat Ginoo kay hapit na rabani. Ignaog na ko sagdanan nga okay pa ignaog. Salamat Ginoo. Di ba magsikog pasalamat? Di na ako magsikog na huna, di unta nimo sakit. Mas maayo pag magpasalamat ka. Muna inigtanaw nimo sa amin, napakay kilay, ayaw pangiskis, inasalamat na apakoy kilay. Igtanaw nimo na apakay buhok, salamat na apakoy buhok. Siging ka-conscious anang colors buhok. Igtanaw nimo napakay naong
ayaw nagka-conscious anang colors imong ngaong, unsa na say imong paliton kay inusnos diha, unsa na say imnon para mausab ang color. Grabe nakikastanan. Dawata na lang nga naapakay naong. Ana. Sige, lingay mong tupad. Yung na, praise the Lord, buhi pa ka. Yung na. Ay, usahay rabano, din agit ta kapasalamat kamong mga ginikanan, pero may mong masipyat ani. Igtanaw ninyo ikabuntag inyong anak, nagloko pa diha, wa pa mo mata, unsa man dayo inyong isulti. Unsa inyong isulti, niya alabi nagting klase, niya hapit na gyud ang oras, niya galoko pa. Unsa may inyong isulti? Bangon, bangon. Ikang buang nga, sigil kag katog diha. Wa di ka kahibaw nga kanang pagkatog, usa na kadakong gasa, daghan na kairong di na makatog. Kasi nag-inom gani og mga sleeping pills kadi katog. Inighigda, higdag alas 8 hangtod na lang kaadlawon, alindasay di na gyud katog. Kadakong gasa nang nakatog. Unsa may una nimong isulti, tan-aw nimo sa imong anak nga wa gyud pa mo mata. Salamat Ginoo. May kayong tug sa akong anak. Anak, magyaw-yaw ba nung kang sige nagkatog, tanawag din ana makatog, di ba maproblema na sad ka, imo na sad ng patambalan, aron matog, niya karon kay natog, imo na sang pukaon, imo pag yung kasaban, kay ikaw may nagbuot, pangutana sa Holy Spirit, Holy Spirit, ang akong anak, wa pa mo bangon, niya oras na, para mo klase, unsa may akong buhaton, basig hunghungan ka sa Holy Spirit, ayaw na lang na pa-eskwelaha, kaya wala naman sa naisod-sod sa klase. Sige na. Gasigi na wala nag-computer. Ay na lang nagpa-eskwelaha. Ana, dawata na lang nga, sa karong tuiga, di gina siya mo eskwela. At imana na lang na dinhi, kuyog mo kanunay, basin pamatakda na sa imong kabuutan. Kaya imo na siya pa-eskwela, ang barkada ana dito, mo'y gahuwat, adto ra ginas kompyuteran, magsige ra nag-cutting classes, nyag musod sa nas klase, magpunay ra nagbugal-bugal sa iya mga classmates, magsige ra nagpangbuli, ang maestra kapatyuno na kaya ng imong anak. Kay purti na ganyang konsibisyon na og naa na siya sa klase, moingon gud ang maestra, ay salamat ni absent ang panuay. Di ba? Basig makasabot ka na ba? Nga ikasabot na nimo, moingon ka, praise the Lord, ako ning dawaton, at least buhi ang akong anak, di na lang na nako pukaon, andama na lang na nakog pamahaw, inigbangon ana unya. Bangon na imong anak, dangtag mga alas 10 buntag, bangon na, huyatin, ma, loto ng pamahaw, ay, ganiha lang andam dong, ano siya, di lang sa koskoy lama, siya, okay, baon ako anak, gisultihan ako sa Holy Spirit. Masay gisulti sa Holy Spirit, ma, ay, nagsige man siya monitor ni mo, anam de kay sud-sud sa klase, siya, nga ni Holy Spirit, kay bao, gida, yaon sa may imong una-una, ma, nagpagiya man ko sa Holy Spirit, di, ako lang ginang dawaton, nothing gonna change my love for you. Mo paraig na mo, ma, pwede din na lang yung kumuskoy lang. Kana, okay kayo. Di ba? Masaban, okay na, dili. Uy. Nga naman dahil si Jesus naka-eskwela di ay. Sila si San Pedro naka-eskwela di ito. Wow, uy. Pero nangahimo man laging mga manluluwas sa kalibutan. Kay maulagi na, may grado kag sawa, basta giyahan kas Espiritu Santo, mahimo jud kang mapuslanon. Pero bisag taas kay kag grado, pero wa kay Holy Spirit, mahimo gyud kang way kapuslanan. Gani makaguba pag yun kag kinabuhi o kalibutan. Akan nilero na nga guba ang atong kalibutan. Unsa may hinungdan ani, ang mga tag-as kay grado mo'y niguba sa atong ozone layer, mo'y niguba sa atong mga sapa,
mo'y niguba sa atong mga kadagatan, sa atong mga kalasangan, sa atong mga mineral resources. Sila'y niguba ana. Ang mga tag-as kay grado mo'y niguba sa inyong mga internal organs, sama anang palaygit na nang pagsig-inom anang mga pills, kaning pagsigig inom na to kaon aning mga chemicals. Sigit ang kaon nga mo'y hinungdan aning daghan kay cancers. Kinsa may nagbutag chemicals anang tanang pagkaon, tanang imnonon dinhis atong kalibutan karon, ang mga tag-as kay grado. Sorry ha, nga mao ni ang resulta. Ngano man kay wa man giyahi sa espiritus kamatuoran. Ang espiritu mas bakak mo'y atong gipalabi. Para gud anang laki himuong babay, babay himuong laki, dili din na pamakak. Ha? Uy, mga minyo bana murag ulitaw bisag kinsalay ika-partner og sex diha, basta di lang mabuntis, tungod kay kamao ko mo gamit og kondom, tungod kay kamao ko mo gamit og pills. Mga asawa, di na mga dalaga, siging uyab-uyab, uyab-uyab, tukhang-tukhang panagsa. Total, ligated naman ko. 100% naman ko safe. Nga buang mo. Nagtuo mo, di may mo apil, anak. Apil sa mi usahay, oy. Ma-apil mi. Oh, kay nindot biasa na. Pero, dili na na tinuod. Muna rin na tas tinuod. Pila na may hali na to. Kani mo na ni tinuod ha. Pila na may hali na to sa atong SBF dag para sa atong kumbento. Mao na malang ni atong slot karon. Nahunong na tong DCHS kay hurot naman to kahalin. Ang atong SBF dag mao na ni ang atong fokusan. Niabot ng atong halin og 20,276 na apay 39,724 ka slots nga available. Tag 500 pesos per slot. Sa ako nang ikaingon na ata dihay bayronon sa atong kumbinto mga around 20 million. Ang atong nasubay-subay karon nga gasto mga 38 million, pero naa pa na yung mga 2 to 3 million nga ma-additional tingali, labing more or less. So naaginas mga 41 million. Ang atong nabayad naapas 27 million. So naapa na yung mga 12 inana, no, nga makuwang or 13 or 14 million. Onya naama sa tay huwam diha ng 27, nakahuwam man ta nag mga 8 million. So naapatay mga 20, mga 22 inana, no, pero sige lang 20 lang. Mao ni ug mahali ni ang tanan makabayad gid ta. Pero kay bawo man ko daghan man tang mopalit ani. Gamay ra man kay ni kun mosunod lang kita sa Holy Spirit nga moingon palit na. Nya kung ni palit na ka moingon sa nang Holy Spirit, palit pa more. Di ba? Ana man gura. Nya naa sa taan ni bag-ong challenge. Naghimo kog challenge kaya nga atong kumbinto nga gitukod. Nindot ba itong kumbinto o bati? Nindot, no? Nagtaod na taga sige patarog discuss kung saon pagtaod ang elevator para di yun masipyat. Nya kuwang pa deta diha og kanang sa fire nga mga control ato pa nang i-finalize. O niya sa kuan maghimo ta og challenge. Ako na ning gisulti kagahapon nga niabot gyud na siya og mahuman na karong Hunyo, karong June, moabot gyud na siya og 16 months ang atong pagtrabaho niya. Sugod ta atong February 2023 hangtod karong June. So mga 16 ba? 16 months. O lagi, 16 months. O niya, kanang 16 months, ato nang himuag challenge nga tag 500. So 16 slot challenge.
Pila may kantidad ana? 8,000. 8,000 ang kantidad sa atong bag-ong challenge. 16 ka slots kay equivalent na sa 16 months nga pag-construct nato aning atong kumbinto hangtod gyud nga mahimo siyang functional. 100% functional. Karon pa na mga June siguro mahimong functional. Salamat kay kagahapon pag-announce nako naadayoy nipalit. Nanatay usa ka kanang 16 slot challenge. So atong pagpakan ang namalit ani. Salamat kayo. So good na tag challenge kay usahay good ganahan kitang ma-challenge, no? Nya ang atong DSAP katong investment slot open pagihapon. Pwede pa. Nya ako lang sa ding i-report ninyo ang atong DCHS mo na ni ang atong final report. Praise the Lord kaayo, no? Kay daghang namalit atong Domingo o pagka-Lunes naapay nisod sa atong mga bangko. Ang total gyud nga slots nga atong halin sa DCHS nga nakwintada nato hangtod gahapon niabot og 30,902 ka slots. Pakpak. 30,000 raman to atong gibaligya. Hapit yun moabot og 31,000. Mao ni ang tanan niya ang equivalent amount ani is 7,046,006 pesos and 22 centavos. Nya ngato sang total gasto sa Holy Week celebrations o sa atong pista niabot sa 6,965,226 pesos and 87 centavos. Dako kita gasto, no? Pero lingaw mo ato na-enrich mo sa atong santo o bahala na mo diya. So doon ay sobra nga 80,779.35. So pakpakan nato ang tanang na malit sa DCHS. Bisag nilapas ta, at least nahurot gid siya kahalin. Nya doon na sa tay slot sa katong Pentecost Sunday karon gikan sa ACCRS ang ato sang halin katong tag 100 nga ticket para karong May 19 dito sa IC3 niabot ng atong halin og 2,812 unya na ay available pa nga 4,188 ka mga tickets na ani na distribute sa lain-laing charismatic leaders og dinhis ato na asa tadihay ticket sa opisina. Ako sang gipangayuan og total katong atong duha ka mission appeals atong Abril 21 nag-mission appeal dinhi sila si Father Kent Galo sa iyang kuyog siyang parokya sa Tabla, Paris, Cebu City. Ang total nga nadawat nila gikan din hinato sa atong mga gipang tampo-tampo niabot og 360,900 pesos. Salamat kayo. Nya doon na naman sa toy mission appeal atong niaging Domingo ilang Father Bernie Agustines sa Matutinaw, Paris. Ang ilas ang nadalang kwarta atong adlaw nya napa may nisod sa mga online karon ginagmay. Niabot pod to og 233,000 ilang nadawat. Salamat kayo. So ingon ani ang atong pagtinabangay kay gigiyahan ta sa Holy Spirit. Congratulations natong tanan.